Hello, mga Gweks. So naa na punta karon diri sa ako ang bungalo. Ani eh, bungalo nako. Nindot man gud diri tambayan kay bugnaw ang hangin, mingaw. So ang nakanindot pa gyud ang atop ani akong bungalo kaning kuan ba? Bildo ba? Salamin. Oh? Sulaw. Siyag kay siya. So mao ni karon nga naa ta diri kay naa naman ko nabuhat nga kanta, original composition, Tagalog ni siya, mga Gweks. Ang title ani, "Takot ang Puso." So hadlok na yung kasing-kasing kay atong una atong naa poy kanta, di ba, na may puy kanta nga "Umiiyak ang Puso." Kani akong gibuhat, "Takot ang Puso." So hadlok ni siya. Hadlok gyud siyang kasing-kasing gyud. So naa ta diri karon aron kantahon na to. Ang nakanindot pa gyud ani, napa. Ang nakanindot pa gyud ani kay nakahinumdum mo atong akong gitara atong una nga gamit tong ikaduhang atong na sa akong YouTube, oh. Ay, sa YouTube ug YouTube. Basta ana na siya. Naa dito akong gi-upload video na original composition pud to siya. Gitara gyapon akong gamit ato. Kani ra gyapon gitarahan ako. Ang nakanindot gyud kay ako ang gipa-repair ba, gipabag-o nako siya. Gipabag-o nako siya, mga Gweks. So, ang nahitabo niya kani. Bag-o na, no. Ako gyud ning gipabag-o siya tuyo, mga Gweks, kay para lang gyud sa inyo ha nga kuan. Mga palangga tamo kayo. Mao na aron maayo gyud yung panan-aw. Aron nindot gyud yung nga maka-like gyud mo, mao na ni. Bag-o siya. Kay kining hulam-hulam man gud. Maulaw pud ta og dili ta magpahulam, no. Nya. Kabalo na ato ang gitara kay nagkantidad ra og ana. Karton ra man to iyang siding diri, oh. Nya kining hulam-hulaman nangahubog na. Butang bisag asa, di nakabutang, nabutangan tubig, basa gid siya. Di, lata siya dayon. Nya maayo gali kay naay Bluetooth speaker nga guba. Oh, mao na ni ang nahitabo niya. With ligid pa na siya, oh. Kani mo na siya nindot siya na string diri, na po siya string diri. Mao na ang nakanindot gyud niya. Pero okay ra siya, bahalag unsa ka bati ang diri ug unsa ba ni diri. Basta nindot ang iyang kwan. Iyang sulod. Og sa tawo pa ba, bahalag maor ni atong naong, basta nindot lang ta og sulod ang ato ang heart ba, heart. Mao na. So atong kantahon ni nga akong gi compose. Ha? Okay ra man iya tingog na okay ra yung tingog ba na balas-balas, pero lahi ra gid kayo eh. Yeah, atong sulay kanta. Akala ko ay tayo ng dalawa, dahil pagkasama ka parang tayo na. Lagi mo kong susubuan, sinusubuan din kita. Akala ko tayo na talaga. Hindi mo ba ako napapansin? Matagal na ako sa'yo'y may pagtingin. Nais ko sanang sabihin na iniibig kita. Di ko na lang sinabi, baka magalit ka. Nahihiya, nalilito, natatakot ang puso ko. Hindi ko na alam kung paano ito sasabihin sa iyo. Nahihiya, nalilito, natatakot ang puso ko. Akala ko dati magkaibigan lang din tayo. Whoa, whoa. La la la. Hindi mo ba ako napapansin? Matagal na ako sa'yo'y may pagtingin. Nais ko sanang sabihin na iniibig kita. Di ko na lang sinabi, baka magalit ka. Nahihiya, nalilito, natatakot ang puso ko. Hindi ko na alam kung paano ito sasabihin sa iyo. Nahihiya, nalilito, natatakot ang puso ko. Akala ko dati magkaibigan lang din tayo. Nahihiya, nalilito, natatakot ang puso ko. Hindi ko na alam kung paano ito sasabihin sa iyo. Nahihiya, nalilito, natatakot ang puso ko. Akala ko dati magkaibigan lang din tayo. Nahihiya, nalilito, natatakot ang puso ko. Hindi ko na alam kung paano ito sasabihin sa iyo. Nahihiya, nalilito, natatakot ang puso ko. Akala ko dati magkaibigan lang din tayo. Akala ko dati magkaibigan lang din tayo. Sana'y maramdaman mo na ang pag-ibig ko. Moro to. Thank you, mga Gweks, ha. Thank you, thank you.